Maigsoon, may gabi ka itong tanan. Ano na sabkiti, kita ini karong atong gibuton, aron pagpadayag sa pagtun ang Katoliko. Nga sa bako sa gyapon, nagisaway, gitakis sa itong mga intinuhan. Tungod kay matod pa nila, sayop ang pagpadlo sa Iglesia Katolika. Manang atong susihon ang balang kasulatan musaban sa pangaliya sa atong Dios. Tungod kay umati kita walay kita mihimo kun wala siya. Butas unahon sa nato sa di padaw sugod atong unahon nato ang mga pagampo. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Panginoon, ilayo po ninyo sana kami sa lahat ng mga masamang karanasan, karamdaman at sakuna. Huwag mo po ninyong ipahintulot, Ama, na manaig ang puot ng aming mga puso at isipan. Tulungan po ninyo kami na lutasin ang lahat ng mapagsubok na dumating sa aming buhay. At tulungan mo po ako, Panginoon, na may paliwanag kong mabuti ang lahat ng mga turo mo. Hiniling ko po ito sa pangalan ni Kristo ng aming Panginoon. Amen. Salamat Utson. Ang ato karon hisgutan mao kining atake sa atong kaigsunan nga ngano mang mo sangpit pamtag mga santos nga may nakasaka sa langit. Unya mukutlo din sila sa Biblia diri sa San Juan Kapitulo 3 versikulo 13 hingga 14. Nya Usbulgo San Juan Kapitulo 3 versikulo 13 hingga 14. Wala pa'y nakasaka sa langit gawas sa anak sa tao nga nanao gikan sa langit. Sa to pa wa pa'y nakasaka sa langit unya ngano nga to adamay na langit nga wa pa'y nakasaka pa. Muni mga atake to igsunan. Kadto ing tubagyon kay di nato ni matubag magpabidi ng ilang pagtuo nga sayop nga tong pagtulunan. At tubagon. Na San Juan Kapitulo 14 versikulo 2. Gusto nga pa'y nakasaka sa langit tungod kay si Kristo raman ang nanao gikan sa langit wapan siya musaka. Apan sa diyang misaka na siya sa langit tungod kay paghumag luwas sa datong tanan o sibuk kalibutan, pagsaka niya sa langit doon na nadala niya nga tapingon sa langit busa abri ng langit kasirado pa niya ito kayo pa man siya musaka. Yung atong mabasa Juan 14 1 2. Unya mingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kadako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang nga lawak ug buadto ako aron pag-andam sa dapit alang kaninyo. Kung dili pa ni tinuod dili uta ko kamo sultihan ini. Ug kun atuan ako sa bersikulo 3, ug kun atuan ako dito ug mga kaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuwaon ko kamo aron bisag asa ko ato usab kamo. Nebalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Busa muna nga pagsaka ni Kristo langit, yabrihan ng langit. Genesis 5:22-24. Genesis Kapitulo 5 22. Human
human mataw mito sila si Inok ng kinabuhi ug matinumanon sa Dios sulod sa laing 300 katuig ug nakaliwat siyag ubang mga anak. Miabot ang pag-igon niya 365. Nagmatinumanon siya sa Dios sa tibok niyang kinabuhi, unya wala siya ikita kay gikuha man siya sa Dios. Asam siya butang gikuha man sa Dios. Asam siya butang wa pa langit. Wala na langit, wala langit. Daan na yun. Sira 44:16. Ang siya payag sa banang kasulatan. 44:16. Sino nakapahimot sa Ginoo ug gibayaw siya ngadto sa kinatasan sa kahitasan. Nahimo siyang usa ka panag-ingnan sa paghinulsol ang sa tanang panahon nga umabot. Sinuwi mo'y usa ka taong hingpit nga matarong human mabot ang lulog, yatagan niya ang tao ug usa ka bag-ong sinugdanan. Tungod kaniya adunay mga tawo nga nibilin sa kalibutan human sa lunod. So dagto na pa'y nabilin, pero doon na niya nakasaka. Hebranon 11:5. Hebrohanon kapitulo 11 versikulo 5. Sugdon ta sa 4. Tungod sa pagtuod naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo gikaymutan siya sa Dios. Ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan pinagis iyang pagtuo nagsulti gyapon siya. Patay si Abel apan nagsulti gyapon. Dos Hari 2:11. Ang say payag sa ikadong hari. 2:11. Ngatos 12. Samtang nagpadayon sila paglakaw o pagsultianay sa kalit usa ka karwahe nga kalayo nga giguyod o mga kabayo nga kalayo. Kabayo nga kalayo usab ang mipatiwala kanila o gibayaw si Elias ngadto sa langit pinagi sa usa ka lipulos. Nakita ni Eliseo ug bisingit siya, amahan ko. Aniya ang mga karwahe ug ang mga kabalyero sa Israel. Wala ni siya dayon niya makita si Elias. Unya gikuha niya ang iyang piste o gigisi niya kinis sa duha kabahin aron pagpakita sa kasubo. Elias, tuwa na langit. So, sayo, ang lapagtuon ng wapay na langit, doon na. Si Elias, sino? Una lagi nga, kinantang magtuon sa Biblia. Kinantang magtuon dili kay dawat at panuno sa mga pastor nga paglingla lang sa mga isuuna na tuon madalas laing tinuan. Munang baka kay na pagsusita ug namoy kalibgan pangutan mo sa Katoliko pod ay puputanan nila kay kung sila inyong pangutan natural na ginatulogon kanak ni sukwahi sa pagtunan sa Katoliko aron mang makabig mo maino lang aktuali sayo puni atong nabasa manay ng langit may mingon sa manangit masway giyon sa basahon ni Judas kapitulo 14 ngadto 15 atong tanawon Judas. Di Judas Iscariote, Judas Tadeo niya. 1:14. Si Inok, ang ikapitong kaliwat niya dan, dugay ng miingon, may tungod kaniya. Muanhi ang Ginoo uban sa linibo niyang mga balaan, aron paghukom sa pagsilot sa tanang kasala, tungod sa datan nilang binuhatan o sa tanan nilang pagbulbugal sa Dios. Sila ang mga bugal-bugalon
Sila ang mga bagulbulan o tipagpasangil sa uban. Gituman nila ang dautan nilang tinguha nga hambugiro sila og tig ulo-ulo sa uban aron mulampos ang ilang tuyo. Dagno, magbugal-bugal, magbagulbulan, tigpasangil sa uban. Kisam ni tigpasangil sa uban. Hindi natin may suon karon nga wala na pagtunang katoliko. Wala na nangit. Naamalagi na nangit. Nga mingon mong wala. Kung sa'yo ipayag San Mateo 22:30. Ato tanaw. San Mateo 22:30. Atos 31. 29:31. Jesus mitubag kanila, pagkasiyop ninyo, o kininitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan, o saghom sa Dios. Kay kung banhaw na ang mga patay, may sama sila sa mga anghel sa langit, ugli na magbiniway ang mga laki o babae, aron may tungod sa mga patay nga banhawon, wala pa di kamo makabasa sa gisulti sa Dios kaninyo. Siya mingon, ako ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob. Nagpasabot kini nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Muna, napanon nagwali nga ini kamatay sa tao hapilas tang kalag. Naunsa naman taon. Muna na yung mga panundo lagi nga sukhay sa produs pagturuan sa iglesia ng gituko ni Kristo. Muna maghinay ta, magtuon ta sa kasulatan. Kung sa may payag San Marcos, Kapitulo 12, versikulo 24. Marcos 12, 24. Si Jesus mitubag, pagkasiyop ninyo, nasayod ba kamo ngano? Kay wala man kamo masakasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Muna niya kuha ni sila kasabot sa kasulatan o gahom sa Dios. Kay ilang tanawon sa kasulatan, maura man ka ng pabor sa ilang pagturunan. O busukay sa pagturunan, dili ang nabasahon. Putlon. Muna niya ang kamaturan. Jesus mitubag, pagkasiyop ninyo, nasayod ba kamo ngano? Kay wala man kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun banhaw na ang mga patay, banhaw na, may sama sila sa mga anghel sa langit, ug di na magminiway ang mga lalaki o mga babae. Klaro kayo. San Marcos 12, 24 at 25. Ano na naginalangit? O sa kamaturan nila, makita ni Pinadiyag, Kapitulo 14. Kung sa inyo si Pinadiyag, Kapitulo 14. Versikulo 1. Matos 3. Unya, nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion. Uban ang 144,000 katao kansang mga agtang gisulatan sa iyang ngalan, ang ngalan sa iyang amahan. Ug nanungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga sama sa nahunog sa dakong busay ug sa sipa nga dalugdog. Ang nadungog ko tingog sama sa huni sa mga gatugtog nga mga alpa. 144,000 katao nagtindog atubangan sa trono ug sa upat ka buhing binuhat ug sa mga pangulo. Nag-awit sila bag-ong awit ug walay makamao sa mong awit gawas sa 144,000 nga gitubos gikan sa kalibutan. Ito na. Ano gitubos? Ito na rin, 144,000. Niya mingon mo ay na langit. Mastilan. Doon na niyan langit. 20, 24, 20, Spinareg, 20, 4, 5. Yan payag. Unya nakita ko ang trono ug ang mga naglingkod niini. Giyatagan og gahom sa paghukom. Nakita ko sab ang mga kalag niadtong gipamunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuoran ug gipadayag Jesus
ug tungod sa pulong sa Dios wala sila simba sa mananap o sa iyang mga larawan, wala sila magpapatik sa ilang agtang ug kamot sa timaan sa mananap, nabanhaw sila ug naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Doon na mingon wa dito nakita ni San Juan ang lingkod nini sa yataga sa gahom sa pagkukom. Nakita ko usab ang mga kalag ni adtong pamunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuoran. Nagbalik ni Jesus tungod sa pulong niso, tungod sa pulong sa Dios. Nya may ngono wani langit tambah ka. Dugdugang pasanuan Kapitulo 6 Revelation chapter 6 verse 9. Chapter 6 verse 9. Unya, gitangtang sa nating karero ang kalibang silyo ug nakita ko silalom sa laran ang mga kalag ni atong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkabatimanon sa pagsaksi. Misinggit sila Ginoo nga libing hamanan, balaan ug matuod, dugay pa ba nimong kukman ug silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo. Unya ang matag usa kanila gitagan sa puting bisti ug hangtod bisti ug gipapahulay sila usa sila tungod sulod sa ubong panahon tungod hangtod mahusto na ang gidaghanon sa ilang isig ka sulugon ug isig ka magtotoo nga pamatyon usab sama kanila. Wala na ang mansigit ito nga matay taon dito sulod sa ilalom sa laran, nasa may halaran. Dito sa dating kaniro. Munang naanay na langit, di kay wa. Lucas Kapitulo 20. Ako tayo suot po din sa Lucas. Munang kalig-una isuon nga doon na ginalangit. Unang angay maghinay kita isuon. Hindi kita magpatuyang sa tungkol galingon kay isumpawa kita. Nasa episo. Sulit sa blungan sa episo. Episo 4. City nga 8. Kapitulo 4, versikulo 7 nga 8 sa episo. Ang matag usa ka tao, ang usa ka nato, gihatagan og gasa sumala sa kabuton sa kabuton ni Kristo. Kay dag-iyon ang kasulatan sa pagkayab niya ngadto sa kitasan, nagdala siyang daghang mga bihag o gihatagan niya mga gasa ang mga tao. Kung sa gida niya, mga bihag. Kung sa mga bihaga, sa inyong pagtuo. Muna ang mga kalag. Gidala niya nga to sa langit.
Muna na ni nangangit, dili kay wa, bakak ka na, ang ilang mga ipanuting, wa pa'y nalangit, kay duna na. Muna nga, ang ngayon nga magsangpit ka sa mga santos, kay sila nga tumugdilo, nga, nunta nga makasunod kaya sa ilang kinabuhi, aron may sama sa kitang mga santos. Kay unsay giingon, ang mga santos, ang mga tao nga mamatay, unya, balaan, unsa may tawag, mahisama sa mga anghel. O mahisama sa mga anghel, o kay ang anghel, pabuhatan mo larawan, maunang Katoliko nagbuhat og larawan. Ano? Kay may sama margis mga anghel. Kung sabi ko San Mateo 22, Nempay San Mateo 22:30. Kung banhaw na ang mga patay, may sama sila sa mga anghel. Sa langit, nga di na magbinyoy ang lalaki mga buhay. Kung sa ingon, may sama sa mga anghel sa langit. Nakaklaro na. Muna isuon nga hinahinay tagbag pagkasayad bita. Kay disod na kayo. Kung may itong pawak sa lahi ka pagtunan. Niya pagtunan nga di iya ni Kristo. Iya lang sumuna sa tao. Nga nung iya masumuna sa tao, kay ang mga iglesia nga gitukod lang mga tao, muna gikan sa pagtunan sa tao. Pero ang iglesia gitukod Kristo, mo'y pagtunan ni Kristo. O muna angay sa sundon. Uga may lain. Ang pagtunan, ang iglesia gitukod, mo raman ang iglesia Katolika. Mo'y makasubay sa Biblia, sa history, yung kagikan. Di kay basa sa litra. Kay yung map San Pablo pa ang litra makapatay. Masahira na to ang iyang kutay. Diin sa gikan, diin sa padulong, o nang hitabo niya abot sa Pilipinas. Muna'y pagtulunan. Unya, naas mga history, mga standard reference, na magmatudlo o magbatuod, na gitukod Kristo ang Iglesia Katolika. Muna'y angay nitong tuwad ko itong duwaton. Kaya ang panudlo ni Simana mo'y tinuod, di kat panudlo sa mga protestante. Kay pulos na bakak, half-truth na sila katunga rin tinuod, ang tunga-tunga dili. Nga naman, wa man sa history. Biblia raman, unya na may wadis, Biblia ang nasa history. Nga naman, kay mo, ang history mo may mudugang pagbatuod sa Biblia. Munang isuon, munang magkinahinita, o lang salamat. Sinong pagpatanihog, mangampo kita alang sa panapos. Inom ni Patit Pilite Espiritu Santi. Amen. Krok sakrasit meloks rundakos bedoks badi rito sa tanah nun kwam swadi mibana sut malikuliwas ipsi binilibibas. Angel of God, my guardian angel dear to whom God's love commits me here, even this day at my side, to roll and guide. Angel of God, my guardian angel dear to whom God's love commits me here, even this day at my side, to light and to God, to roll and guide. Amen. St. Michael, that angel depends on the battle of your protection against wickedness and snakes of the devil. May God rebuke him, and we humbly pray, and do thou pray to be the by the power of God, cast away Satan, and all evil spirits who prowl about the world seeking the rest of souls. Amen. In Unipate, Twilite, Espiritu Santi. Salamat, may gabi. Hinaot, inyong i-subscribe o i-share, aron may tadhan ang masayod tanan. May gabi, kanyang tanan.